Dakong kalayo ang mipukaw sa mga residente sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Human nga miulbo ang dakong sunog sa lugar Domingo sa Kadlawon. Danyo sa hitabo, miabot sa kapin 700,000 pesos. Naka-alerto si Cyril Chavez. Paspas nga gilamoy sa dakong kalayo kining mga kabalayan sa Purok 3, Barangay Tawas, Kitaw-Taw, Bukidnon. Pasado alas 3 sa kadlawon adlawng Domingo. Sa kuwang video sa netizen nga residente sa lugar, kita ang daling pagkailap sa kalayo sa lugar nga miigo sa mga kabalayan. Matod sa Kitaw-Taw BFP, anaa sa first alarm ang panghitabo kung asa usa ka balay ang naugdaw ug usa ka establishmento nga adunay nagkadaiyang patigayon. Palisuray sab ang nahitabong pagresponde sa BFP sa lugar. Labi pa nga anaa sa 68 kilometros ang gilayon sa sunog gikan sa ilang fire station. Pag-abot sa BFP sa lugar, gilayan kuno sila nagpahigayon og firefighting. Then pag-abot naman ito, sir, dako naging nasunog. Nakaparesponde yapon, nakabuga pa mig tubig. Pagkuan dito, ay napamay isa kabalay nga anang murag nadamay, sir ba. Moto namong napana, narespondihan. Sa ilang tala, miabot ngadto sa kapin kun kulang 750,000 pesos ang danyo sa nahitabong sunog. Swerte sab nga walay nasamdan sa hitabo. Human nga walay tao ang mga gambalay. Yang miulbo ang sunog. Nadeklarang fire out ang sunog pasado alas 7 na sa buntag. Posibleng may kalambigitan sa linya sa kuryente ang tinubdan sa sunog. Dito sa iyang kuan, sir, meron ginapaabangan nga murag balay, sir. Murag daan-daan na magud siya, sir. Sa wala pa to nahitabo, sir. Pagagabi daw ato, nasay nakabantay ng suga, murag palong-palong. Ana si ba nabantayan ito sa nagpuyo. Padayon ng investigasyon sa BFP sa nahitabong sunog ug nanawagan sab sila sa katawan nga magdoble amping aron malikay sa sunog. Dako sab ang pagpasalamat sa Kitaw-Taw Fire Station ngadto sa fire rescue team sa Barangay Baganihan sa Davao City o mga volunteers kinsa unang nakaresponde sa lugar. Cyril Chavez, 1 Mindanao.